Mga pampaserong sakyanan dili na pwedeng makasulod sa Task Force Davao Sirawan checkpoint. Mga pasahero kinahanglang mubalhin pa og laing sakyanan patabok sa checkpoint. Aniya ang detalye. Nakurat ang mga pasaherong sakay sa mga pampublikong sakyanan. Human dili na pasudlan og mga bus, PUV, jeep, labaw na mga close cab ang checkpoint sa TF Davao Sirawan, Davao City. Kini mo'y bagong kamanduan sa otoridad aron malikay sa sakit nga COVID-19. Sir, nga bawal naman gid siya mosulod sa panauban ang pasahero anin mo balik siya kung asa siya nagpuyo. Bangkas mong bangkas. Bangkas mong uli sir. Uli naman ko balay po. Sa barangay Bangkas. Ay pakita lang yung mga ID ko ha. Medyo na mo nga mosulod van, multicabs, pampasaheroan nga tricycle bawal jud. Busa napugo sa mga pasahero nga mubaktas tabok sa checkpoint ug didto na musakay sa laing pampasaherong sakyanan. Sir, sir kanang malit mi sa trabaho sir ba? Nang sunod na lang sir. Lisod kuno alang sa mga idaran, mga nagapamalengke ug katong dunay mga dalang bugat nga butang. Hindi ako ra isa. Nagdaghan kag dala. Patay oy. Sunod na lang. Sunod na lang ta mo may kuan para sa kayuhan ang puna nato. So baktas padulong dire. Asa ka pa uli? Sa Namayan. So medyo hassle pero okay lang. Okay lang sir, sanay naman. Busa panawagan sa otoridad kung wala man galing importante nga lakaw, pundo na lang sa balay, iwas hassle sa biyahe, iwas usab sa sakit. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.